Hello guys, mga aming mangga karon kay walay kuan. Wali ah. Bangunan. Uli si Nigel pika. Itim. Ay ginawa ko ka aslum. Makita lang. Pika aslum ba ni mo eh. Katutang mas mangga nga dili aslum no? Nabangaan. Kinuko aslum. Islam kayo. Luto rin. Unsa man ni paghurot? Namoy uyak wala. Wala. Ang kuso uyak ah. Ito lang tamin dyan. Bigay ko be. Alit ko. Wala pa yung bunga. Si Nigel, pakita si Nigel ah. Inahay po na mga unta. Mga anta. Unsa man ni nga mangga, usa man ni manggahang klase ani. Uy, saron. Aparte man ni asluma. Mao ni kuan kaning mangga ni Tiba. Gino ko ka aslum. Kato inyo walang nami no. Liboy. Yan Nil, tuwaso na to ni Nil. Apil dari kay paghay po mo dira sa kay nga umamog mangga. Di man katalab ang uyap. Kuan aslum. Huli. Talab. Ani nga mangga ba no? Singalan ani, comment down mo unsa ni nga mangga eh? Paho. Ha? Paho. Paho ni? Kabalo lagi mo. Mga paminana. Ito na naggabas. Pakita mo. Sendok na nami ka na. Ang iring. Dili na lang nako usapon. Ayun lang, namukha kuan lang. Dili na lang nako usapon kay ngano aslum kayo. Ayoko. Uy. Dan pili mong edad ron? Kanta ng nibi. Maybe, dan ikaw ni Jel. Ite. Ite. Dan unsay grado nimo? 7. Grade? 7. Na 7. Grade 2. Ikaw lang. Grade 3. Anting, ano wala lang aslum anyo, aslum kaayo ah. Ayoko. Ang uyap pero may lami. Dali. Giloto mo iyak. Hinidil kay dili makitaan. Katuin yung halang kay lami kay nga manggala makapalit og sa ato dili. Ha? Tung makapalit og sa ato dili. Nay bunga. Wala ay. Ano man nahurot na? Oh. Harvest. Kano sa giharvest? Namatay ay. Ha? Namatay kaya wala bunga. Makapabunga ba sa sugod bulan? Naigo to sa gabas wala. Katong nay nagabas lang tunyo naigo to wala. Ha? Naigo to wala. Wala. Tapson, tatungta. Nga ka man. Kung sila ka, ayaw nagapla. Wala na lang dyan ako giusap ang uban kay nganon. Dili matabang, grabe ka aslum. Uyap po, uyap. Tapi sa inigil. Uyap ka. Nali, surat ko eh. Nakita ni Jill. Ngayon, imong manghod. Pila ka buk imong manghod lang? Dali ka lang. Pila ka buk imong manghod? Kan, upat. Ay, tulo. Then, kuan ron. Unsay gados imong manghod? Hangkod. Ano tayo, kan? Yang, pwes lagi ito. Then, imong mama. Asa mo rin imong mama? Sa Sabongga. Naminyo na imong mama dito sa Sambuanga. Wala pa. Wala pa.
Ah, naman siya ron. Ito. Trabaho, padalan po mo kwarta. Money, oh. Pakita sila nga aslong. Kuha yung kuha mo isa o kuha ni ka ni. Ka na. Napatay. Dahil imong kuan dong, imuhang padalaan mo kwarta wala. Padalangan. Kada bulan. Ay, kisara bulan na gapon. Uyap oh. Tiwason tanang uyap. Pero padalaan jud mo. Pila po ang bulan? Palit sa kalibo. 1,000 ra? Uy, ginuong kagamay ra anak. Uy, kami magpalit anak. Ay, amo, tanong sa pangon. Uy, hinuwas lo. Koy? Naka? Aslom ko yung mga langga, Unsay nga na ni manggaha dong? Pao. Ano man ni manggaha pati mas luma? Kon, basta, hinig na to. Katong pareha sa inyo no kaperlita no og inyo mao ni no. Ano, katunta kay lami. Ani oy? Kita, konto ka namang paninjan. Oh, bag-on po sila harvest nila ila kakuan perlita. Ug kuan ni sa liso oh. Diri ka agi. Tan-aw ta. Ana ako interview mo. Dili ang imong papa ron, padalaan gyapon mo. Dili lang ko, dili ka. Imong papa padalaan gyapon mo. Adili. Musta mo tumuli imong papa? Tumuli ay. Ano man? Ay, daw, tabraw. Ha? Buway ko tumuli. Grabe ka aslom ni manggaho. Usan ni Ay, ka? mayroon parang tuwing bugnaw. Wala ni tubig bugnaw lang. Kuan naman to kanang wala mi gasunod og kuan ning tubig sa rep. Ika, day? Ito rin sila, day, kulang, Katurang ha? na katurang tubig na sa galon. Uy, kuan ni. Din eskwela gyapon mo. Then og mo atoy mo nulas sa dagat, imkuyog mo dili. Ayaw. Ako, kuyo ko. Kuyogon ko. Eh, Pabantay. na ay mong mga mangho dili na pakuyogon. Oh. Then asaog dagakwa ka sa bunsod, asa man na ibaligyan aning lula nimo. Hindi na ko. Ay. Pero nahurot baya. Pero to aslom kaayo hang Ginoo. Ay, aslom. Salamat sa tanan.